Oh my God, grabe. Samyang, samyang, paku, paku, Sprite. Ready na ang aming challenge. Samyang at saka paku, then may Sprite. Hi guys! Ito na po ang samyang challenge namin. Kasama ko ang partner ko. Hi. Ang challenge namin na ay pa-premyo. Mauni ang pa-premyo. Ang kwarta 180, 190. Kung kinsay makadaog, iyahan na ni ang 190. Pero ako, paningkamutan po na ako nga ako'y makadaog para dili na ako ni mahatag sa iya. Among challenge karon, samyang dayon na ay pako. So kinahanglan huruton ni ang samyang upako. Pero amot lang og mahurot baka ni kay nagyon man sila nga kinahalangan kuno kaayo ni ang samyang. So subukan na lang namin kung maubos ba namin to. Tapos mayroon din kami Sprite. Ayan guys, simulan na namin kung sino ang mananalo sa challenge na ito. Samyang challenge na may pako. Kasi maanghang daw to. Grabe. Subukan ko sa lahat ng mga pagsubok na kayanan ko. Iwan ko lang kung makayanan ko to ang samyang na ito. Kasi sobrang anghang daw to. Ayan. Yan na ako. Imo ning paningkamutan nga mahurot. Kay kung dili nini mo mahurot, ako'y makahurot na dili ni na ako'y hatag sa imo. Pero og ikaw makahurot dani, imo hanan ni tanan. Ayan guys, simulan na namin ang aming challenge. Samyang challenge. Ready? Go! Ginukuha lang kita. Oh my God! Panington ko ani kay halang kayo. Grabe ka halang, my God. Ginukuha lang kayo sa ngatan, sobra. Kaya ko to. Grabe, ganghang. Lahapit na mahurot ang iyaha, my God. Paningot na ugtaman. Halang kayo. Grabe. Sobrang anghang. Makahilak ng punta, uy. Ha. My God.
Pawis na ako. Dahil na diha. Na, di na mo na madaog. Oh my God, grabe eh. Sobra. Oh my God, naglambi na akong kuwan. Uy, ginuko ng gawas akong sipon. Siya, relax lang. Pero sigurado ko di niya mahurot. Kani mahurot na ako ni karon. Uy, grabe ka ang hang, Diyos ko. Ayaw ko nang umulit nito. Grabe. Sige na. Istorya pod. Halang. Samyang. Ayaw ko na. Grabe ang anghang, sobra. Halang. Halang ko. Ha? Ay, Diyos ko, ayaw ko na. Good luck na lang. Ha? Grabe, sobra. Grabe guys, sobra. Samyang, dili na ko nimo samyang. Grabe, nalambi ako si Mood, oh. Oh, grabe. Halang. Murot ma. Murot. Asa man? Halang, dili. Halang. Ale. Grabe. Grabe. Ay. Istorya pod. Halang kayo. Halang. Samyang. Ha? Ayan, naubos ko. Ginoo ko. Grabe ka halang, ginoo ko, pinawisan ako. Ikaw, naunsa ka man? Isingot ko. Tungos ka halang. Ganito pala ang samyang. Ngani pala kahalang. Diyos ko. At least naubos ko lahat. Uy, ginoo ko, murag na. Diyos ko sa... Murag isumbag-sumbag. Diyos akong baba nga murag. Di diyos ko kasabot sa paminaw. Uy, nga murag. Ginoo ko ang singot. Nagtulo. Unya. Di na ako masabtan akong gibati. Grabe, samyang. Pero as less, nanan ako ang Murot kwarta. na. Pildi siya. Bitaw. Ganina murag jud ko gikuan. Murag jud ko gibayubad nga. Murag nag-ana jud akong murag laparo-laparo jud akong simod sa kahalang. Diyos ko bayot. Ay, Diyos ko. Mao nang dili na jud ko mag-utro sa samyang. Uy, grabe kahalang. Nya ako na ni panghipuson ang among mga kuan nagkalanrakas nga
gipang kuanan. Iligpit na namin ang mga kasangkapan sa aming ginawa. Dito na po nagtatapos ang aming Samyang Challenge. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat kong mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!